Nagkumpul ako pare. Nagpalit pala ko Duha nga pasi. Usang ara na yun. Nganinusang nga puro takalon. Ba daw ito kay gagamiton kay ang agoy ini. Ako dyan kung magkabubuhay pare kay naginururot ng mga baboy. Pasok niya nang. Wala kanina pag pinamilit nga baboy nga litsunon para garamito niya na nga. Pizza 24 nga. New Year. Iniste ini. Opay. Pare. Ay pare. Oy ani napasyada ka man nga ni pare ang timtuyo. Kaya nagsumata ako dito. Namimiling ka man ko ng baboy nga litsunon. Oo, kaya ano? Eh, may ako dito baboy nga duha. Mabalig ako. Nagkulain na mga litsunon. Manadati mo. Oo. Sakto Okay, may induro. Oo, ako nga ni. Kaya sinamata ako dito. Natuyo kapag pinamiling. Kanina pa ako magkikinon, sisinod-isodin niya kamansiya, or pagkakatara. Sakto. Pagdatak baligyan to. Nagsinkomento sa. 5 min? Oo. Sige, papalitong may dapat alkansiya nga. Kukuhaon din eh. Ubusin Ulat lang mo. ada. Ubusin mo duha. O, dua? Oo, duha dito. Sige, ulat na ha, kay kakadiyong ko. Bismil. Duha. Oo, sige. Kakadiyong ko to na akong alkansiyan. Oo. Ulat ka. Kadaliyo ko naman yung natakparit. Damo ko tirok ni parehe alkansya. Oy, Ay. pare, adi na, 10 mil to ha. Bismil ni. Oo. Sakto ba yung nag-dismil ada? Oh, ulat lang ada, kaya madam pa kaya tagayin mo. Nga, pagpasalamat lang nga, nakakonggan baboy ako, nakabaligya ha. Oh, Ulat sige, lang, sige. ulat lang. Oo. Bukan ko bilang pare. Ito pa hiya. Usap bra. Ay, ano ni pare? Bukas ito, 10 kilos, pasalamat ko ulit hain mo nga. Nakaagi kayo, Juan. Akong baboy. Oo. Okay, salamat. Sige, sige, makadi ako. Dako na nabulig ha akon. O na, kung di rak makakatayo niyan or buwas, Juan, na yan, dam na ito na akong baboy ha. Oo. Sige, Akala ko pare. O sige, makadi ako. Buhat ang gani pare. Inta ka nakmiyahin. 10 kilos ka bugas. Ako matutuyo ko niya kay wala nga niya ako bis. Wala ko nga ni bis manok, asipat baboy. Kakadiyong ko pare, kay kukuhaon ka no sa nga baboy. Kay ihawon ko yan at sa 24. Siguro dako na tiyan na. Okay lang kung madurda ko kay dako taganan siya. Kakadiyong ko daw. Mopay! Mopay, pare! Mopay, unta kung dag ko itong baboy ni pare kay ihawon ko yan nga sa 24. Dako taganan siya sigurado. Mopay, pare! Oy, ani ka man kanina pag nagbiminaw pay. Ano pare? Kukuhaon ko na ako no sa nga baboy kay ihawon ko yan nga pizza 24. Ano nga baboy? Baboy naging palit ba mo? Ang gimbay na nemo. Oo. Kaya na ko nahuna nga. Anak ko nahuna nga. Sunod pa ka December ka magamit. Tuna ko dili pa yan na. Ay kay pinistik ka. Nagkumpul ako pare. Nagpalit pala ko Duha nga pasi. Usang ara na yun. Nganinusang nga puro takalon. Ba daw ito kay gagamiton kay ang agoy ini. Ako dyan kung magkabubuhay pare kay naginururot ng mga baboy. Ba daw. Okay. Kaya, Gagamiton ko pa naman adto pare. wala ka man magsiling nga. Yan ang December na yung gagamiton. Kay, di lang napatapo na mo. Muna ko nga sunod pa nga December. Ang kwarta ko pare ada pa. Kukuhaon ko na la. Kay papat ko ni mga baboy. Kay gagamiton ko. Ano nga kwarta? Nga, ginpalit kong duha nga pasi. Tapos ang sobra, ginpalit kong mga tubong. Nagtapar pa nga ni ako. Ba daw nga pistik ka gagamiton ko yan nga kuan. Makadi ako. Kawarin ni mo klaro nga pistik ka. Ano? Hindi pare. Kapurado niya. Pagpapalit yung pangalan nila baboy dyan uskadlaw. Nagkikakulay niya niya. Wala ba niya magsisiring nga? Yan ang December niya gagamiton. Sunod niya December, sigurado makababoy siya. Pero kay, abot yung magkababoy na ito. Kaya naginuro ng mga pasi. Sila, aariglan mo natin maupay. Wala ba niya pare peste siya?